Kaya pila kilo na? Pila na yung bulinaw? 200? Dili nisa na? Yan, mahal mangyapon di ay. Isda ba? Karong buntaga, adlawng Domingo. Adto taron og Corelia kay tabo ron dito. So ay tag palit ato isda. Kung tagpila dito kay pag naging adlaw diri sa amo sa Katuna, tag 300 ang kilo sa tulingan. So ayan sa Corelia karon kung nisaka ba o reos-os ang presyo la karon. So ayan og tabo dito. Alay kilo tulingan? 280 sir. 280? Kare? 140 na eh? Pila bangos eh? 180 ang bangos? Kaya pila kilo na eh? 400? Bilin sa kilo na kilo? 300 300 tamarong? Lig, kilo kamote? 35 sir. 35? Lig, kilo buwan ta? 180? 180 o 100? Saan man eh? Bat? Pila na? Ito pila? 30 baso, bat? Kanang ang kinason, pila? 100 ang kilo. 100 ang kilo? Pila na yung bulinaw? 200? Dili nisa na? Yan, mahal mangyapon di ay. Isda ba? 300 ba ito ang tulingan sa lawa to? Birnes? Gapon? 3 per gapon? Ay, 280. Please, ana. Na 280. Na ito ite. Ano yung po 300 ay? Ana. Kanang murag bag-o kago mo. Sinaw lagi. Ay, laki na labasan. Dres kita gapos okay na. Tuwa, mahal na. Mahal ba tiglawag? Dega ro sinti-sintos mo sa kuno. Usa mga isda? Kita mo sa. Ako kada kitong kay ingagi mo na 400 ba na sagaran? Site? Kajawa. Sir, tagpila na yung wey, kuha na na kanang liksong paksew. Hita lagi brato isda ba jeng? Hila 300 betul tulingan sa mga mau ni budane? Mahal pa ane. Ay, tuite. Tapo ka? Tahu kamutir giblet ba jeng di mo na bibunggas. Mo kalau dato. Wah. Weh, pilan tinabaw teh? 15 doy. Tagpila? 15 baso. Ang tinabaw pila kilo? 280 ang tinabaw? Kanang kuano be? Balig 15 ra? 15 na baso na, kinamos? Okay. Kila may Caltex na dai. 50. 50 Caltex. Sa baso ra? Sa baso ra? Ay, 20 na naman. Pilang labajan, Bod? 50 1/4. 50, 1/4 labajan. So, mo to yung presyo sa mga isda dito sa merkado sa Corelia. Ang tulingan tagto 80, napoy ban 300, depende sa kalabason. Ang ginamos tag 50 ang Caltex, 15 ang baso. Palitan balik 20 hanggang may tuluban o bahaw. Tilaok, 2/5. Dihanay, tilaok, 2/5. Ang tamarong 300 ang kilo.
Ang pinabaw tag 280. Mahal gyapon. So uli na ta kay irong nasud-an ato niya ipalit nga isda ron dito atong kasudanan ng ginamos.